Hey guys, welcome to my channel. I'm back. Guys, karon alas 12:30. Mamahaw pa in town ko pero human ako sa trabaho. Dahong luto og surprise kay magpaikag sa kuninjo. Ang kinawat, joke. Pinangadto ni nahon nila sa baba og ni mama. Pero diri ra ko nagluto sa rooftop kay bahuan sila ngadto. Kaldero. Konsesod. Surprise! Paksiw. Amo na pinaslan di ah. Ay di dai ni na mo pinaslan nila. Kay pa man ko abot na ana ni si Ja. Ay, nagaduday ko diri ah, pero wako kauban adto, pa mo ko pa ba na. Kuan ka buok lima, hong gipaksiw na ay taong ug chili. Mga unta ninyo guys, panihapon na diha sa Pilipinas. Oh, kay mag alas 6 naman panihapon. Napaikag sa kunin Diyos inununan ha. Tagsara man po ko mukhaon gud ani guys. Pinatago lamang lagi kay di sila ganahan og baho. Pero magluto mig isda ron o unja ini ka kuan ko no. Nagandam nami. Nagandam nami gabi nagluto nami patatas. Si Madam si nagluto. Nag-assist mi baduha ni Violet. Kaya daghamang kuan og magluto ka din sa isda. Nagajud na kuan potato chip. Potato cubes, magkuan pag tamarin sauce. Kaya kanin jang isda usay na pinirito no lahi po nang kuan butangan ni jag tamarin bitaw. Nga kuan. Nay sabaw-sabaw. Jagiswat agluto ana brown. Brown na po ni brown ni jang luto kuan man sa sibuyas di ba pa brownon kaadto na sibuyas aron kanang kanon mo brown pud siya. Ay, kuan guys. Di man mo kaon nagis Violet ang kahong kauban ni og isdang gagmay. Gagmay man ni siya. Ha? Sa. Aw ning giinit gani ha. Gahapon na sinanog giluto da. With taong og chili. Mani, mga unta ninyo guys ha. Ako mong pakaroon natin. Aw lamang good mo sa kuan. Video please. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Baka naman mag-subscribe kayo dyan sa mga kaibigan ko sa FB, relatives and friends. Hi! Hi to my mother, Nay. I miss you. Wapa ko katawag gud nimo kay wa makay cellphone. Sana soon bago magpasko. Amping ka kanunay, Nay. God bless you always. And to my family. Nga ang sa tanin Diyoha, then in Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Hindot ni guys og nay soft drinks, intaw nay Pepsi ba diha og Coke ba kay inunan lagi isda ba murag lami ikaon bitaw lami. Tunlo na. Diyos. Isdak na sa inyo. Dako sa rooftop guys kay kuan. Lazo sa kusina ba. Dugo ko nung kuan langaw kaning isda ba kay dugo ko ng langaw. Buya. Chile. Practice na kog kaog nga chili ro manganghang ron ba mukha mo kog kuan hanghang. Berde di po na ingong arang hanga ba. Kaya kuan. Hindi pa makaya. Dahon Diyos guys oh. Ano jang gi-transfer diri kay di ba lagi na mahulog katupong gabi ipo ko nagkaon nga isda hong sudan mo kun ipapaksi kire og salin. I-transfer na laman nos kuan kay
Maupas man og kuan at turi balik sa kanila mo pasagdan ba. Ngaon tanin duda guys. Sabay ko sa pagkaon. Kani mag-inusara ta kaon matulin na lang ta. Pero ulit na kung pamahaw panudto na. Mata. Mata sa isda. Hilig po kong mata guys kay kuan man. Dako po kong mata. Bitaw joke. Ganahan mo joke kuan mata. Si babaw na sang gitagag pagkaon. Pamahaw ni za tinapay itlog. Tea. Ay nangit-ngit. Ito na. Kay mga on pa sila unsa pa kuno alas 7 gabi eh. Unsa nang klases panudto ba na? Panihapon naman na. Bagay manihapon pa sila dire kay mga kuan. Alas 12 alauna. Bali murag mo nay panihapon ba ma magdi na mga pagkaon pero si babag gabi ag nang kikaon noodles sa jod. Noodles sa sira po sa dag si madam kayo man kaon. Ya. Ang si bunso kay natug naman. Tuog na magsadyo kay trabaho man lagi siya. Apo nagkaon pero ako mga alas 7 alas 8 nagkuan mo sila. Naghimo mo kog French toast, da na mga prutas, kog pakwan. May pinja. Ya. Pampada kag panihapon na nga puro gidig light ra nga pagkaon. Ganan jog taong guys bisa unsa ang pagpaluto sa taong okra. Okra gani diri makakang ko okra kay oras ang lagaon sa kanon na kay umalagi kuan tuyo. Sud ya. Kanong na kanon ho diri kay kuan pansit kanton sa itlog. Tagsara gani kung pagluto. Yung magahong ahong kaubang sa una sa usa kato si Shanita nga mura kuno kog hinggamay kay pag abot kuno na ho ara kuno dako Saan guys, amot og hiniwang ba ko nga tuda mo po kumkaon. Buzag. So nga kang kuan sa rooftop sa kakanaog sa kakanaog. Pomegranate ni guys. Lamiyaw eh. Ito nag-ice pa o. Napa maglasa guni jacket. Sarado ma'am. Excuse us. Lamo diha unsa may juntan aw. Unsa tanaw. Unsa may jung Hi guys. Sana po mag-subscribe po kayo sa channel ko. Baka naman po manood rin kayo. Pasensya na kadi pa ko katigo kadto sa anang kuan ba sa vlog. Dagan pa sa kuni-kuni. Pero go lang go. Ay lang po mo kahit sa kuan ha kay naman gud ni. Yung nga wala ang po gibuhat nga kuan. Medyo lang ba? Ano rin ko live. Dito pa rin tatos liti. Dahil naman ko sa una nga kuan sa YouTube. Nakabutang ito 0 subscriber ka. Nagimita. Muko kahamang no. Bakambang ito suba ba? Video ham. Puhon na lang po. Puhon ni kulay puhon. Malang hindi yung kadagham atuan lugar jas ato sa Pinas. Dire kay balik-balik ra man kagawa sa mga dito ba nung kustuan. Gawa sa mga ubang nga
Di ko muuban lagi balibad ko. Pero guys, mag-vlog ko pohon sa mga gold. Kasi gusto gold diha ko tas tanaw ini kay parehas tawa tay mga kwarta pero mag-vlog ko adto pohon ning madto kog albuwadi. Thank you so much guys sa mga nag-subscribe at sa mag-subscribe ba oy. At sa mga mag-subscribe pa, manood po kayo. Huwag po kayo sana magsawang manood kahit kuan na ba, di pa niingong kajog para katawanan na yung video ba. Don't forget to hit the bell down below so that you can update my videos and like na rin po. Comment kung gusto nyo mag-comment. Wag lang yung bad ha. Thank you so much guys. God bless us. Sana po sa COVID mawa na. Mag-normal na ang lahat. Balik normal na. Tuig na jud in taon. Miss COVID pohon. Hapit na. Keep safe everyone. God bless us. Bye. Manaog na po ubos lagi. Bye.